buntag sa tanan. Ako di ay si Eden Oxinia Trinidad. Nagasimba ko dire sa Matina UCCP, Congregational Church of Jesus Christ. Now, ingon sila nga when it rains, it pours. So, karon nga buntag, akong isaysay sa inyo ang akong kasinatian sa nagsakit ang akong bana sa miaging tuig. Daily live, I surrender all. I surrender all. Diin mag-ingon ta nga siguro trials or siguro naman panalangin gikan sa Ginoo. Ang akong bana diabetic since 2012. Only to find out nga kani ang diabetes nagatira pod og laing sakit. Mao to nga lately ang iyahang last examination nakita sa doktor nga naan siya barado na sa iyahang heart. So after a while, okay naman siya, na siya maintenance sa iyahang heart, na siya maintenance sa iyang diabetes. So we thought nga ma-okay na to siya. December of 2019, nagasugod na siya og ubo-ubo. Nagpa-check me sa Brokenshire. Pag dito namin sa ER, ingon ang doktor nga pneumonia ang sakit niya. And at the same time, gamay na lang yun daw, few minutes to go, mag-atake na daw ang iyang heart. So, we were advised nga for admission siya. So, okay lang, ingon niya, okay, mag-admission. But, it turns out nga, ang admission di ay niya ICU. So, ingon ni Lord, ICU is very expensive for us and we are not prepared for this time. So, daka na kayong doktor, sus Lord, sao naman ninamo. Abi na mo sa heart lang or sa diabetes lang. But anyways, yun lang, no? Ginapahilo na siya sa ICU. And dili lang 48 hours. Kaya he was under observation for 3 days. Nitauran siya kung siguro ingon gali ko sa iya kung COVID pa to nga time, i-declare yung ka nga COVID kay nagkuan man siya kanang butang diri kanang sa isulod sa lungs. So ingon ang doktor nga dili pa siya pwede ilabas sa ICU, and we stayed there for 13 days. Total yun murag hapit nimo bulan sa Brokenshire. So pag naanay go signal sa among mga doctors nga pwede namin mo labas, dito na ang dako problema kay nag-pile up man ang amo ang bill. So hingabot siya almost 1 million. Pero God is so good, He does amazing things for us. Pero ingon ang doktor nga he has to continue ang iyahang dialysis. Kay nag-dialysis man siya dito during that time nga nag-ICU siya. Kay ingon na po doktor, continue with the dialysis 3 times a week. Only to find out nga ang dialysis is just an extension of your life. And it's very, very expensive. Ingon akong mga anak na ma, we are not earning that much. Nga, ingon anak kadako, how can we sustain? Ingon ko, you kneel. So mag-ampo ta kinasing-kasing, mag-ampo ta nga maglungod na gyud ta kay kinahanglan na gyud nato ni nga ampuan, nga butang. So because I do believe that prayers conquers all worries and fears.
na-sustain lagi hapon na mo. Siguro amazing yun kayo ang Ginoo. So, without knowing na ay magpadala sa mo nga, o tabang na mo, na ay wana nga, mutunol nga, o para pang dialysis, para pang tampal, There are even times nga, ang akong anak, kay kuan man siya, pulis, nakapangayo yun may utambal gikan sa government, nakapangayo may utambal gikan sa kanang letter of guarantee letter para maka-continue yun sa among dialysis with sa broken child. Last week of May, nakita nga na siya samad sa iyahang tiil. Ingon ang mga nurses sa RDU nga, ma'am, ipatanaw na sa doktor, ma'am, kay diabetic biya si sir. I-refer na mo sa iyahang doktor, ingon ang doktor, okay for medication ka, 14 days antibiotics. After 14 days, wala man nag-subside, wala man nawala ang kubag sa MTL. So, we were worried kay ang surgeon nag-recommend for amputation. Ang akong bana kay bright man kaayo. Di man gyud siya musugot og amputation kay kana gyud kaayo siya nadunggan mahitungod anang amputation. So mao to nga ingon siya, di na lang ko magpa-amputate doc kay anyway tigulang naman ko. So it turns out wala gyud na amputate ni labas ni nya ingon ang doktor nga ang buhaton niyo walay medication, wala mi gitagaan gyud any medicine, katulang antibiotics plus dressing every day. So that is how really good God is to us and to me. So naaputoy batanon nga nagbantay po sa iyang papa. Kudong ikaw kay murag ka minduha man na sa isolation, kudong ikaw bantay sa imong papa. So, yes ma'am, kung pwede tanaw-tanaw na lang ko nimo akong bana. Kung in case na iyahang mga kinahanglan, pakitawag na lang sa nurse. So ako siyang itagaan og pangkape para di sa katulog ko kani pangkape na lang ninyo. So pahilunag gihapon mi sa Ginoo according to His plan. All to thee, my blessed Savior, I surrender all. All to Jesus I surrender, Lord. I give myself to thee. Telling you frankly ni murag kung mahimo ayaw na lang og dalaha si tatay din sa hospital kung naaman siya mga complaint kay sa tanaw gyud na ako resistance niya hinay na yun. We have reached the end of the rope. So ingon ko, Lord, thy will be done. Kung unsa man ang imong plano para sa akong bana, mas nakahibalo ka, Lord. So surrender na gyud siya. Dili na siya mo take og iyang medicine kay daghan man mi kaayong medisina paggawas. Gipamalit sa akong anak ang iyahang mga antibiotics. Ang Ginoo kay moingon siya maipay mamatay na lang ko ngano man ni Lord, masay question siya, Lord ngano man nga imo man kung gipaantos imo ana ay plano ang Ginoo para sa imuha. And I know nga mao gyud toy plano sa Ginoo nga gi-extend ang iyang kinabuhi kay ang akong bana dili gid kaayo muampo, di gyud na siya muampo every time nga ano moingon na gyud na siya ikaw ampo unya usahay ko matulong mi ko pag ampo na pud diha siya. Nag-ampo naman ko, di naman kinahanglan nga. Ako daw ipadungog, iya daw ipadungog sa uban sa nag-ampo. Ibalo mo kung ampo ana siya, pero never yun siya mo ampo. Nga naamitan na, or magpasalamat. Pero on that time, nakita yun ako nga, maski magsakit ang iyang tiyan, magsakit ang iyang tiil. Unya, muingog yun siya, thank you Lord. Kung ano mo, thank you Lord man ka nga. Sakit man ka imuhang tiyan, sakit man ka imong ulo, sakit din siya. Pasalamat ko nga, I can still feel the pain. Subuhi pa ko kay naa pa man ko'y pain. Wala siya. Wala gid siya. Thank you Lord. Nya nakaibalo na siya nga
maampo na siya nga makadungog ko nga Lord, tabangi ko Lord, ayuha ko Lord. Kung akong huna-huna, di na lagi kaayuhon sa Ginoo kay nagpatabang na ka, andam naman ka ako sa na siya. Okay naman ko mo, pero usahay, mingawon daw siya. Ako na may giandam ang Ginoo sa imuha dito nga mas maayo pa ang mong kahimtang, dili na ka mag-suffer kay karon daghan naman kakaayo gibati nga sakit ingon ko siya. So after that nga ako sa gimay-mayan, dili na gyud siya mag-ingon og doktor, mag-ampo na lang ni moingon siya mag-ampo ta kay sakit ako ang dughan di murag gapitik-pitik, so mag-ampo mi. So ingon ana ka ako natan-aw nga siguro giprepara gyud siya sa Ginoo nga mo dut-dut yun sa iyang pagtuo diha sa Ginoo kay dili magkaayo gyud siya. Simba lang, matiukuan, pero dili gyud siya ingon anak ka prayerful o kanang musulti o unsa kamayo ang Ginoo para sa nabuhay. But this time, nagpasalamat gyud ko nga na-evangelize ko na ako siya, na ako siya napaka-ambit sa akong mga hibawan sa Biblia niya, na-convince na ako siya nga ingon ana mag-ampo, ingon ana mga ipasaylo, ingon ana. So mo gyud siguro tong time nga itagaan gyud siya sa Ginoo, although nga anto siya, pero mo to'y time nga pa-realize niya unsa kamaayo ang Ginoo sa among kinabuhi. So moingon ko nga gikuha man siya, pero more or less preparado na siya. In fact, bago siya nawala, nagpa-tawag ko ni Pastor Wenzel, nagtawag ko Pastor Milben, ngayon ko, Pastor, anhi-anin niyo siya akong bana kay para maprepara lang siya. Lately na, so ang akong ampo na yun sa ginuwing ko Lord kanang kung kuhaon man nimo siya, ipahilo na lang siya agaka nga maayo gyud ang iyang paghawa din sa kalibutan. Moana na siya nimo, pwede ba kanang dili ko kakita kanang dili na siya mag-struggle nga matan-aw na ako kay maluoy man ko Lord. So gusto na ako kanang okay lang siya nga mo ato na siya dinani mo nga walay struggle nga mahitabo. Ug kahibalo mo kanin tanan gitubag gyud sa Ginoo sa ako. Yang atong adlaw ingon siya sayo kay sa buntag siya ma kanang ako ipakanaog na si Papa kay para makakuan siya hangin sa silong sa gawas o para ingon ko sa iyahan niya ako sang giingnan ko kanaog ka ni Danix kay kuan man tanaw mo sa silong para makahangin ka. Isa dili lang ko sige na kay para maka-change beddings ka na siya tingog gi kanaog na siya. So wala pag yun kanaog dito sa amo ang last step nakuan na siya na lupay-pay na daw siya, pero ingon akong anak pa diri na tapa kay ako sang abrihan ang kuan gate para makatan-aw na ka. Pagbalik niya wala na gyud iyang papa. So ingon ana nga wala gyud mi nakakita. Wala gyud siya nagsuffer, naglingkod lang siya. So ingon ko how good God is nga. Gitubag yun niya tanan ang ako mong mga pag-ampo. So maski pa nawala man siya kay before pala siya nanaong, ingon siya nako siya. Mag-pray ta. Kung nag-pray naman ta ganina pag mata nimo nag-pray naman ta. Siya gyud nag-una-una Our Father who art in heaven. So ako na lang siyang gisundan po. So ingon ana kay ingon ko Lord kay balok ko nga dili gyud nimo siya pasagdan kay clinging to His mercy yun ang power na sa pagkawala man niya, giilagid ka niya nga ikaw ay ang Ginoo. So, ingon ana ka, unsa nahitabo na mo nga, maski na gikuha man siya sa mo, although maingon mi nga, andam na mi kay tungod sa iyahang kalisod, sa iyahang nga saper. So amo na siya i-giveaway, pero tawhanon naman gud ta naman putay kawili. So mao na nga ingon mi he is in the good hands kay nawala man siya pero nakaila siya sa iyahang Ginoo. So
akong kanunay yun ako may ginabalik-balik kani nga verse sa Isaiah 41:10 kay mo hangtod karon mao gini ako ang kuan ang course akong ginabuhi nga dili gyud ko mahadlok kay I am with you na ang Ginoo kanako. Dili ko ma-discourage, so dili lang ko ma-discourage nga nawala na akong bana kay naa ang Ginoo. Sabi niya, I will strengthen you and help you. I will hold you up with my victorious right hand. So, ang Ginoo, kay balo ko ang Ginoo, sa kanunay magauban ka nako. Salamat. Oh, to thee, my blessed Savior, I surrender all. Oh, to Jesus I surrender.